hid myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I'll overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hands, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor in just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, source of hope is Christ alone. Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanan-tanan gayud nga nagapaminaw ni ining atong Sibya. Maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang atong tema karong Marso 21 giuluhan kini og an example of repentance. Sumbanan sa paghinulsol. Ang atong teksto makita sa Salmo 51:10. Create in me a clean heart, O God. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, O Dios. Kapag laom, kung ang atong kasing-kasing atua sa impluensya sa Espiritu sa Dios, ang tanlag mapaabtik og ang mga makasasala nga katawhan makaamgo sa kalalom og sa kasagrado sa balaan nga kasuguan sa Dios, nga mao ang patukuranan sa iyang paggobyerno sa langit og sa yuta. Ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo kini nagsingabot sa kalibutan, nagadanag sa sekreto nga mga lawak sa kalag ug ang natago nga mga butang sa kangitngit na butyag. Juan 1:9. Ang pagkakabig, conviction, nagahupot sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Ang mga makasasala nagabati sa pagkamatarong ni Jehova,
busa mauray ilang kalisang nga moatubang kaniya sa ilang kaugalingong pagkasad-anon ug pagkahugaw kaniya nga tigsusi sa mga kasing-kasing. Ilang nakita ang gugma sa Dios, ang katahom sa pagkabalaan, ang kalipay sa pagkaputli, ug ilang gihandom ang mamahinlo ug mapasig-uli ngadto sa pakig-ambitay sa langit. Ang pag-ampo ni David human sa ang pagpakasala nagapakita sa kinaiya nga tinud-anay nga kasubo sa sala. Ang iyang pagbasol matinud-anon og halalom. Wala siya'y tinguha nga mapahupay ang iyang sala. Wala siya'y handom nga mahalikay sa hulga sa paghukom. Maoy naa sa iyang pag-ampo. Nakita ni David ang gidakon sa iyang paglapas. Nakita niya ang kahugaw sa iyang kalag ug iyang gidumtan ang iyang sala. Dili alang sa kapasayloan lamang nga siya nag-ampo, kundili alang sa kaputli sa iyang kasing-kasing. Nagahandom siya alang sa kalipay sa pagkabalaan ug mapasig-uli ngadto sa panag-uyon ug pakig-ambitay sa Dios. Ang pagbasol nga sama niini dili maabot sa atong kaugalingong gahom. Mabatnan lamang kini pinaagi kang Kristo nga mikayab sa langit ug naghatag og gasa ngadto sa mga tao. Kapag laom ang balaang kasulatan, wala nagatudlo nga ang makasasala magbasol una sa wala pa nila dawaton ang awhag ni Kristo. O Mari kamo, kamong ginabudlayan o ginabugatan, kay papahulayon ko kamo. Mateo 11:28. Ang hiyas nga nagagikan kang Kristo, maoy nagagiyang ngadto sa tinud-anay nga paghinulsol. Kining mga butanga, gitinaw ni Pedro sa iyang mga gipamulong ngadto sa mga Israelhinon sa pag-ingon. Ang Dios mao ang nagpatuboy kaniya ngadto sa iyang tuo ingon nga prinsipe ug manluluwas aron ang Israel maghinulsol ug katagan sa kapasayloan sa mga sala. Buhat 5:31. Kapaglaom, dili kita makahimo sa paghinulsol kung wala ang Espiritu ni Kristo aron pagpukaw sa atong mga tanlag nga wala kitay kapasayloan kung wala si Kristo. Si Kristo ang gigikanan sa matag husto nga pagkahinayap. Siya lamang ang makatisok sa atong kasing-kasing o pagdumot batok sa sala. Ang mataghandom alang sa kamaturan o kaputli, matag pagbati sa atong pagkakamakasala, kini nagapasabot nga ang Espiritu nagalihok sa atong mga kasing-kasing. Steps to Christ, pages 24-26. Mga kapaglaom, ato bang ginahuna-huna nga nakahimo kita og salaod sa Dios nga murag wala na kini kapasayloan? Kita ba ginabudlayan o ginabugatan sa pabalik-balik natong pagpakasala? Si Kristo nagaawhag kanato. O Mari kamo kanako. Kamo nga ginabugatan o ginabudlayan o papahulayon ko kamo. Ngano nga dili man kini nato dawaton? Magaampo kita. Ginoong Hesukristo, nagaduol kami diha kanimo. Kay among giamgo nga wala kami mahimo nini mga kabugat o kabudlay nga among ginalukdo karon. Hataki kami Ginoo og kapahulayan ini kay wala kami mahimo og dili mo kami tabangan. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa pagtawag kanamo. Aron kami papahulayon sa among mga kabugaton. Sa ngalan ni Jesus. Amen.